Alright, we are actually driving on the BRT lane, dedicated lane. Woohoo! Diri sa Osmeña Boulevard. Karong adlaw mga igsoon, adlaw Domingo, unang adlaw sa buwan sa October 1, 2023. Karon mga igsoon, doon natay project update sa Cebu Bus BRT. So karon atoon na to ang kinatibuk-an nga package 1 sa Cebu BRT. Unahon na to ngani sa Cebu South Bus Terminal ato tanawon. Gabi niagi ko nakita nako nga gisugdan na ang diya dapit sa Cebu South Bus Terminal. Lakip ka na siya mga igsoon no, sa package 1 dedicated lane. Dedicated lanes nga gikan sa South Bus padong og provincial capital. Kining provincial capital. So tanaw na to ang advancement sa maong project. By the way, mga igsoon, klarohon ako ang kinatibukan nga project dunay tulo ka bahin. Package 1, package 2, package 3. So sa kong paghibaw, ang kinatibukan nga dedicated and segregated lanes kay 13.18 kilometers. Alright, so ana kita sa Pidil Rosario. Labang na ta. Labang na ta diri dapit sa Imol no, padung ta sa South Bus Terminal. Alright. Patunga ta diri dapit aron makita ninyo. Oh, sige na og ukab aning karaan nga kuan no. Pavement. Oh, ilan ang gitabunan. Again mga igsoon, ang kontraktor ani ang Chinese group, ang Hunan Group. Road and Bridge Contractor o Construction Company Limited. So mao kini mga igsoon no, makita ninyo gitabunan na og scene, and then mo lagi nakakos siya og traffic jam during the pita sa N. Bacalso. Alright, padong natag Pidil Rosario mga igsoon. Naglisod ko kay tungod kay naglibog ko asa na dapit ang U-turn slot og di ko ganahan og pataka rag U-turn kay basi niya og makalapas tas kuan road traffic rules. Alright, so padong na ta no, approaching na ta sa Cebu South Bus Terminal. So kuan na ni ang opposite na ning direction. Ganina dito man ta nya padung tangari. Right, so nanata sa LTO no. There is in Bacalso. Then South Bus. Again kani package 1 mga igsoon, do na kini upat ka bus station. So gikan sa South Bus padung sa Kapitolyo dunay upat ka stasyonan sa bus mga igsoon. Na diri na bottleneck diri. Na tabunan na, doon na yung mga bakho. Ganina ako nang gilili, halos human na sila og langkat sa mga simento ang karaan nga daan. So mo ni. And by the way mga igsoon, gikan nga na sa Pidil Rosario Esquina, doon ay lakip ni siya sa package 1. Doon ay 1.15 kilometer nga road enhancement. So ingon nila mga kuan kuno na pedestrian lane padung sa port area. So ibutan nila dia nga mga
pedestrian lanes o so, uban pa nga mga improvement. So mao ni igsoon gikan nganhi eskina Pidil Rosario padung adto sa port area sa Port of Cebu. Doon ay road enhancement project lakip sa giingong package 1 nga mokabat og 900 million Philippine pesos. Alright, ana kita sa Osmeña Boulevard, kilid sa Central Bank, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, mao na ni. Oh, makita ninyo ang dedicated bus lanes. Mao na ni oh. Diri dapita sa Kumpibaw dunay bus station diri, Cebu Normal. Na arita para makita ninyo. Oh. Ako ipakita. So dire dunay bus station. Right, padayon ta padong sa Capitol. Oh diha mga igso no. Klaro kayong naidagkong mga kabilya. Unsa kay pormahon diha siguro manghaligi siguro sa stasyonan. Dan nara mga igso no. Wow. So diri na mag-agi. Dedicated lanes man siya, bot pasabot nga di mahimong musagol ang ubang matang sa mga sakyanan diha. So purely for mga buses. Ingon nila mga igsoon pagwan sa fully operational na ang Cebu BRT. Dunay kapasidad kaning 83 ka units o 80 to 83 bus units ang magbiyahe sa Cebu. And then mukiter kini mga igsoon og 160,000 passengers every day. So mao na ni mga igsoon no. Oh. Di na ko bugtoon ang kuan ha, ang video or makita gini ang kinatibukan nga 2.38 kilometers gikan ngadto sa Cebu South Bus padong sa Provincial Capital of Cebu. This is a 900 million package 1. Kuyog ni siya sa kinatibukan nga 13.8 kilometer nga pila ba to ka billion pesos. Parang 16 billion masiguro ang kinatibukan nga BRT project. So naramay iso no. Kining diri murag another station na po ni diri. Arita padaplin ta aron nga makapidpid kita diha sa kuan rotunda. Oh. Kani mga igso no. Oh, kini. Mao na ni ang bus lane kani dire. Kani atong giagian bus lane kini. Kuyog kini sa 2.38 package 1 nga dedicated lanes. Tuyok ni siya. Agi ta dito unya inig na to. Adto sa Kapitolyo. Alright. Yield ta padungari sa right turn ta. Diha oh, sige na pong kuan, trabaho. Gitabuna na in fact diyan dapita mga igsoon halos one human na po na diha. Again kani ha, way bugto niya tong video kay tungod buot na akong ipakita ninyo ang kinatibukan yun nga package 1. Ang ruta sa package 1. Again, balikon ako, doon ay tulog ka package ang tibuok Cebu BRT project. Kanang giingon nila nga 13.18 kilometers nga Cebu Bus Rapid Transit.
But dunay 22 kilometros mga igsoon nga feeder service gikan sa ubang mga dapit sa Metro Cebu. Dunay mga crane, no? Oh, dagko kay mga sa bani haligi ba kini? Oh, awa. Pidpid aron makakita mo. Oh. No? Na. Then approaching na to sa Capitol, no? By the way, shout out sa tanan na to mga kaigsoon ng Sugbuanon o sa tanan mga Bisaya sa tibuok kalibutan. This is Gawins once again mga igsoon. Malipayon kay ko nga nag-update kaninyo karong adlaw October 1, 2023 alas 2:21 sa kahaponon mga igsoon na kita sa atubangan sa provincial capital of the province of Cebu. Adlong Domingo ha, adlong Domingo. Akong ipalili kaninyo. Mao ni dinidapit sa Kapitolyo. Alright, maayo kay naka-U-turn na ta dinidapita. So opposite direction na ta, makita na to padong na ta og Fuente Circle from Cebu Capitol. But diyan dapita mga igsoon, di ta ka lahos tungod kay dunay usa na crane man siguro na. Awa, oh, dunay crane. By the way, mga kaigsuonan kong mga bisdak, ang kiniding trabaho aning Hunan group 24/7 niya, wa ni bugto. Gikan Lunes padong Domingo, gikan alas 12 sa udto hangtod sa sunod adlaw. So 24/7 round the clock kini ilang trabaho ani mga igsoon aron nga mapadali ni ang project Cebu Bus Rapid Transit. So mangita taglusanan diri aron makalusot ang atos pikas. Atong tanawon og na bay okay diri. So diri na. Diring napita. Ako ipakita ninyo. So mo ni sa Yap, no? Yap Street intersection ni sa Osmeña Boulevard. Mo ni bahin sa Cebu Bus Rapid Transit Package 1. Mo na ni ang dedicated lane. Oh. So diring napita humana, hamis na kayo ang daan gisiminto. Alright, padayon ta. Ara. Ana oh. Ana do na nay pintal ang kining barrier. So, og di ko masayop. Kini wa gid siguro ni overtake. Amot. Kay kung mo-overtake mo na apiki na abot atong lahi gyud ang idraira na makita gyud natos actual. Dili napita, wa pa masiminto. Right, same gyapon ha. Mamidpita diri sa kuan Fuente Circle aron makita ninyo ni. Oh, hamis na kayo. Oh. Woo! Akong ipakita ninyo diri pita. Oh, ato ning dulitan, hunungan ato ni kadali. By the way, og naabot na mo diri ka bahin sa video
lilian ninyo palihog mga kaigsunan kong mga Sugbuanon og sa tanang mga Bisaya, og nakasubscribe na ba kamo sa Cebuano 123 Gawens og wa pa, please aron maabot na kog 30,000 ka subscriber. Ayaw kalimot mga igsoon, please hit that subscribe button. Apilan lang po ng bagting dia kanang bell button aron nga matik mo nga ma-notify og duda kitay bag-ong upload. Alright, we are actually driving on the BRT lane, dedicated lane. Woohoo! Dire sa Osmeña Boulevard. So dili na sir need nga mo kanaog pa kita tungod kay nakita naman nato halos tanan gyud nga bahin sa package 1. Awa. Luwag na kayo. So diha sa kong pakibaw do nang yapoy istasyonan diha atubangan gyud ng Cebu normal. And then paliko ngadto sa CSBT or Cebu South Bus Terminal. So mao na gini. And then diri na ang ubang mga vehicles and kini dedicated lane na gini. So but pasabot again di mahimo musagol ang ubang matang sa mga sakyanan. So alang lang gyud kini sa mga buses nga gialaw sa BRT nga ruta. Alright, salamat mga igsoon sa inyong pagkuyog karong adlaw. Nang hinaot ko sa inyong hugot ug way bugto nga suporta sukad kaniadto hangtod karon. Thank you so much mga igsoon kong Sugbuanon ug sa tanang bisdak. This is Gawens once again, amping kanunay mga igsoon.